Full-blown investigation sa pag-ambush patay kang anhing prosecutor Mary Ann Castro gisugdan na sa giumol nga Special Investigation Task Group kun SITG. Ani ang report. Gitugaan ni Senior Superintendent Royena Garma, Direktor sa Cebu City Police Office, nga binanggop kanila ang pamilya ni anhing prosecutor Mary Ann Castro. Aduna kunoy kini gitugyan nga mga impormasyon nga posibleng magamit sa investigasyon sa kaso. Suma ni Garma nga gisuhid nila ang tanang anggulo o posibleng motibo sa krimen. Personal ang usa sa gitanaw karon nga motibo sa SITG base sa pamahayag sa pamilya sa biktima. Sa personal niyang buhay. And I will not give the details. Giklaro ni Garma nga sa pagkakaron, wa pa sila'y suspect o person of interest sa kamatayon ni Fiscal Castro. Ana ako na yung mga saksi apan dili cooperative, bosa nanawagan ang opisyal sa mga tao nga adunay kasayuran sa krimen, pagpatimaw aron makatabang sa investigasyon. We have to go back sa crime scene. So, umpisa na yung full blast investigation natin? Yeah, na-approve yung SITG and tomorrow will be the first conference ng SITG. Uban ni John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.